Yes mga higala no, niata karon din sa may Integrated School. Then gipegayon ang pagtaod sa karatula no sa usa ka eskwelahan. Then langkuban gini sa Eagles sa Mount Balatukan Eagles Club uban usab ang Karanso balinga sa chapter nagmoton din ng mga adlaw mga higala no. Nagani mismo si Kagawad Attorney Alvin Suaso sa usa na nangulo nini nga gipegayon sa mao nga eskwelahan mismo dinhi sa kini nga sa may Integrated School. Okay, giandam na ang mga kaymanan no. O mga pintal uban pa nga mga butangan sa pintal ug ingon man kining karatula nga itaod mismo dinhi sa mga entrance nga bahin. Ato nga makita si Attorney Alvin Suaso ingon sab ang tropa sa Karanso Balingasag chapter din gipanguluhan kini ni KDC Chairman Banag Jr. og gisaka na karon ang maong gate no nga papo mismo aron na itaod na ang maong karatula. Inyo makita mga higala nga ang logo mismo sa Mount Balatukan Eagles Club ingon man sab ang sa logo sa Karanso ang nakabutang sa matag kilid sa maong karatula mga higala. Karong adlaw manggod doy. Karon ang ika-15 nga tuig nga anibersaryo sa pagkatukod sa Mount Balatukan Eagles Club. One chartered club under the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles. Okay. Karon buntag ka malipayon ta nga kabayan sa atong nandan na. Nagtunod ta kutob lang sad sa mahimo sa club og signage sa school og pasalamat ko sa Karanso International sa pakiglambigit din kan. This is actually a joint project between Mount Balatukan Eagles Club and the Karanso, headed by the Karanso District Chairman Jun Designer Banag. Salamat kayo. Nya po do mga higala ang atong chairman ka KDC ka district chairman sa Distrito 1 sa Misamis Oriental gatuno lusag kauban sa Mount Balatukan Eagles Club. So may buntag sa tanan no sa mga Karanso may buntag. So anya katakaron sa may Integrated School aron sa pag-assist o joint collaboration ang Mount Balatukan Eagles Club sa Balingasag ug ang Karanso Balingasag chapter para magtimbayayong sa pag tabang aning sa may Integrated School tod kay nakita manggod nga wala sila signage niya dili maihan banay muna pa kung asa ang kuan gawas lang sa naa dire. So muna nga nagsabot lang sir maayong buntag unsa atong mga ikasulti ni nga adlaw sir. Maayong buntag sir. Maayong buntag sa alang sa mga naghatag sa grasya o proyekto di maong among eskwelahan. Salamat kay ninong tanan no. So tuguti ako sa pag-mention kanila ilabi na sa nagpangulo ni maong proyekto. Dako namong pasalamat sa may Integrated School alang niadto sa Mount Balatukan Eagles Club nga gipanguluhan ni President Kagawad Attorney Alvin Suaso o sa iyang kauban o ilabi na usab sa Karanso Incorporated Philippines Balingasag chapter Karanso District nga si chairman mao si Karanso Romeo Banag Jr. o mga kauban. Good morning po and respect to the world. So usbon ako dagan kayong salamat ninyo no sa inyong dakong gugmang nga gihatag ninyo sa Samay Integrated School sa inyong pagbutang sa signage. At least ma-acknowledge na gid ang eskwelahan nga eskwelahan gid. Mo kining kalihukan sa Mount Balatukan Eagles Club insab sa Karanso Balingasag chapter dinhi sa Samay Integrated School Balingasag, Misamis Oriental.